Kalimot kung ablis aircon mga pobre. Ako sang ablihan ng aircon. Kao na ka? Ablihan sa akong aircon mga pobre. Mo ni sweet so lansang. Yo, what's up mga kapobre, maayong unto buntag. Maayong buntag kaninyong tanan diha. Adlaw Domingo mga kapobre, nato diri karon magkubkob ta ni atong yutang nga ato ni patago dito para natay silbi na tanatan. Unya karon maghimo sa kukuan. Kaya ako ni vlog akong trabaho maghimo tripod, yung tripod mo bu, sumpayan ako ani. Sige, kita mo ani. Tulo ko bok mo kuning tiil sa akong tripod nga mubo. Yan lang sa mo. Lagi inot tani mga kapobre kay umatay kapalit ato lang sumpay-sumpayan. Ato butang guma mga kapobre stopper para di mo bilangkad og may atong kuan. Tong tripod nga kuan original. Naghanap yang nagpa-music ko na dito copyright ani mga kapobre. Awan ninyo akong tripod ha. Tulo ka tiil ni oh, ana ra bilang kadong ana. Atong ibutangan og ana. Para igana, isa mo bilangkad. Sugan. Salit na to sugan. Sugan gyud. Sugan ito na. Daga. Dawag na yung tubig na. Ay, sayop. Buhari duha. Uman ko lang laban. Narbitaw mo rin. Matulog ko. No, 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 no. Okay. Ang alam mo dia steady lang. Istipos. Mura ni siya kuhan mga bumi kasway ba? Original sigbin. Wait, ko siya NTL. Wala siya tubo sa kuhan. Tubo ni sa suga. Ay nabay, mas basukahan, may kumit. Ano ba ang ginagong kuhan? Tupi. Yan, pwede sa tupi. Ito na bataron. Tupi. Mau ni siya makapobre. Ay, nakamusta. Yan, ito siya kahit taga inig niya. Medium. Mana oh?
kanahon ta mga. Mao ni siya mga kapobre. Atong isumpay din napita sa kuan. Dire. Sumpay na isutan ni. Na. Sutan ni ang mga tumoy. Okay. Oh. Ana siya di siya malitsog kabilang kad ba kay na may stopper. Oh. Okay kayo. Okay. Antay pang vlog mga kapobre taas kayo. Yo. Yo. Tulong na. Ito na ibalhin. Mga kapobre, ang itsura mga pobre, mauna yun. Oh, okay na kayo ni be. Ito na siya magamit sa itong pagtrabaho niya sabi ng vlog. Mauna siya. Gamit ko ni. So okay na mga kapobre, maka-vlog na ta dire. Ano ito yung vlog ron? Trabaho. Ay mo pag-vlog anang di trabaho kay ulit planan. Dapat mo niya itong i-vlog na itong atong ano sa magtanong mo, ay pagtanong mo masitas, tanong mo nga tanong puslan. Mayroon sa mga tahan ng sitas. Murag gua kay bato diri. Palandong sa taron unya painit na sad. Tapangi ko ninyo dari mga kapobre kay para mahuman niya akong balay. Anang ko oy. Bigas. Sa Tagalog ko ni langgam. Langgam ko kamay. Kalimot kong ablis aircon mga pobre. Ako sang ablihan ng aircon. Kao na ka? Ablihan sa akong aircon mga pobre. Mo ni switch oh, lansang.
Abli na to aircon mga pobre. Oh. Ano si aircon? Airlaps. So kaya. Wala kita. Wala kita. Ay, balik ka sa trabaho mga pobre. Kaya human nag-abli ang atong aircon. Aircon na to mga bata. Agad kinahanglan siya ablihang aircon kay para og sudang hangin ba. Mana siya. Abli ng aircon dito. Mulahos-lahos ng hangin. Balik ka sa trabaho. Oh, halingan oh. Nilas, halingan. Medyo uhaw siya mga kubre. Inom sa tag kuan, juice nga. Juice ni nga kuan, inutang ilang boss nanti. Ato sa ni imnon kay uhaw kayo. Mura siya tuba mga kubre. Tuba nga bahal ba? Misis ito ni kao na. Sige, sa sabi mo. Utan. Unya ako mukaon kay ako gutom ah. Ewa. Medyo singot siya. Dami niya lawayat naman. Yawat na lang dami mo kaon. Dami mo kaon. Kudyo sabi. May Kumain? diba? Marang likas kamera. Wow naman! Wow! Wow! Tubig di yun, tubig. Oh, tubig. Yun din na. Tabang. Hapit mo. Tabang. Kurang di.
Un eh. Ano kabo? Rami ice. Na may ice ko. Ngutang lang. Ngutang kulit mo ko tug ice lang ko. Gin. Tamis kaya ay. Tapang lagi kong ginom. Tapang bitaw. Sige, sige. Wala. Na. Gani ba? Ako na makutaw eh. Ikaw na ba? Kutawa na. Sige, buko. Kutawa sa na. Puno gani, makutaw na eh. Dalawa. Kani o kay dako. Hindi ko mayo. Dalawa. Dali. Okay na. Kao na. Okay na mga pobre, nahantay pang pangkuhan sa itong kauhaw ba? Sige, bugwal sa mga yuta. Mga yuta sa kuko. Ako sa itong ipadailos ito mga kapobre akong kuhan. Binugwal diha. May pundo to dito.
Mao na siya mga kapobre. Ato na mapatag diha mga kapobre para himuong garden. Yung tusok gutom. Gutom ay. Init sa adlaw mga kapobre. Ano ito sa mga kapobre niya. Hindi na ako taso ni kung vlog. Basi mag-vlog pa ko niya. Kaman ako panood to, matulog ko gamay, relax na gamay. Ya. Hinaot mong tanan diha, nakapanood to na sad mo, nakapamahaw, nakapanihapon. Kung sa mong adlaw ni tan-aw niya akong video. Sa mga bago pa diha, ang tanaw sa akong video, palihog ko subscribe. Ya, nalintaman mga kapobre ang akong vlog. Bye-bye yung tanan. Amping. Oh, God bless.